nga samtang naglakaw si Jesus, may usagid ka tao nga miingon kang Jesus, voluntarily gid siya ba nga, Ginoo, musunod ko sa imo. Agiignan siya sa Ginoo ba nga, uy, abi nimog ang pagsunod sa ako og lalim. Basing nagtuo ka, may paragining mga milo, kay naay kalubluban, ang mga langgam na isalag nga kabatugan, apan kini ang anak sa tao, walay dapit nga kapahulayan. Unsa may buti pasabot ni ana? Kung musunod day ka kang Ginong Hesus, dili day inana ka hayahay. Dili day inana. So iyang gipahibalo sa tao ba nga, oy, nagvoluntary man gid ka nga mosunod sa ako, gusto gid ka mosunod, sultihan ta kadaan. Nga may pang mga milo kay nay kalubluban, nay kataguan. May panglanggam kay nay salag nga batugan o kapahulayan. Apan ako, na grabe ra ba kay ko kabisi, grabe na ba kay dagan kay mga pagsulay, dagan ra ba kaayo, inana ba? Iyang gipahibalo kay abi niya nag yahay ra gid kay tanan permente. Naaday na mga pagsulay di ay, naaday mga kuan di ay mga muagi di tag mga proseso. But na ipasabot ni Ginong Hesus, niadtong tao nagboluntaryo nga gusto kay siya mosunod. Gipasidan-an siya ba nga, gusto man ka mosunod. Naarabay mga pagsulay, naarabay mga ingon-ana. So dito ang tao nagluya. Nadagi mga tao no nga ang ilag yung pag-expect silang pagpangalagad sa Ginoo hayahay lang. Munang inig-abot sa pagsulay galuya. Galuya. Uni ang gi-conclude ba gid sa Ginoo dayon kay sa verse 62 kay ningon ang Ginoo nga dili gid ka angay saging harian kung ikaw nga nagsunod na sa Ginoo dagan pa kay kagilingi-lingi. Nganong kinahanglan magid sa mutan-aw gid sa unahan kay aro street yang agi. Kay once manggod magsisag lingi-lingi kanay ang agi hiwi. Mo nang kasagara nga daghan kay panglingi mo nang imong kinabuhi ga kahiwi-hiwi. Kaya na madagha pa kay panglingi-lingi. Usay imong gipanglingi-lingi diha kanang imong kauban. Sige ka pamantay. Kabalo ka ng tao nga sig pamantay, magluya. Magluya mismo sila pagpangalagad sige no kay sige magpabantay. Oh,